Gipasidunggan sa konseho sa Dakbayan sa Mandaue, katong babay nga maisugong miluwas sa iyang mga fur babies dihang miigo ang sunog sa miaging simana. Atong sayran sa report ni Nico Sereno. Dala ang iyang mga fur babies nga sila si Mia ug Kayen mitambong sa session sa City Council si Aimee Maningo, katong babae nga nakuhaan sa viral video sa sunog. Formal siyang gipasidunggan sa konseho tungod sa bayanihong buhat pagluwas sa mga alaga. Matod ni Aimee, nasurpresa pa siya nga nipatok ang video ug daghan ang nakadaig sa iyang gihimo. Duha ka adlaw pa human sa insidente siya nahibaw nga na-trending di ay ang video. Stay in si Aimee sa third floor sa maong building nga nasunog. The whole time nga I was planning to go down man good and holding na kan silang duha kay kuyawan ko akong buhian ganun tago bitaw maglisod na himo dugo. So mo to kanang kuan ako na gi-drop gyud one by one kan when nanay reassurance from the tao sa ubos nga they will catch daw. Tuwa sa konseho, lakip ang mayor nga nakadaig sa gihimo ni Aimee ug misaludo sa iyang gihimo. Gikasubo lang ni Aimee nga dunay mga mihimog binuang online daw sa nangayo og solicitation para sa iyang mga iro. Wala gyud ko nangayo og tabang financially sa bisan kinsa unless it is given to us willingly and voluntarily. So for those who helped, salamat. For those nga na bad intentions, please stop. Lakip ang animal advocacy group nga IRO o Island Rescue Organization nga miila kang Aimee ug mihatag sa og tabang og treats para sa iyang mga fur babies. The fur parents and pet owners, let us be responsible kay ang pets na to, they don't have a way of saying unsa ilahang na feel. So we must be responsible enough and compassionate enough na kanang i-take care gid ang ato ang mga kanang alaga. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.